Ayong buntag sa tanan. Karong adlaw sa ulog sa simbahan ang piyesta ni San Francisco Javier, Saint Francis Xavier. Si San Francisco Javier natawo sa Espanya sa tuig 1506. Samtang nagtuon siya sa Paris, nahimo siya nga usa sa unang mga kauban ni San Ignacio de Loyola sa pagtukod sa Society of Jesus, ang mga Jesuits. Sa tuig 1537, giordinahan siya nga pari dito sa Roma o gitugyan niya ang iyang kaugalingon sa pagtrabaho sa mga buhat sa kaluoy. Gipadala siya sa silangan sa tuig 1541, diin nagmisyon siya nga walay pagkakapoy og nagsangyaw sa Ebanghelyo sa India, sa Japan, og sa mga isla sa silangan. Namatay siya dool sa China, sa isla sa Sanxian, sa tuig 1552. Uban ni Santa Teresita siya gilang patron sa misyon. Ang mga piyesta sa mga santos, karong adlaw piyesta sa parokya sa San Francisco sa Santa Catalina. Ang kinabuhi sa mga santos, ang piyesta sa mga santos, magpahinomdom na usab kanato sa tawag sa tanan nga mahimong santos. Kitang tanan gitawag sa pagka-santos. Pangano man nga dili nato usahay makabot ang kasantos. Usahay dili makabot sa tao ang kasantos tungod kay usahay iyahang limbungan ang iyahang kaugalingon nga okay na siya, okay na ang iyang relasyon ngadto sa Ginoo. Kanabang gitawag sa English og self-deception. Okay na ko, okay ra ang akong relasyon ngadto sa Ginoo. Nya mao na dili na maning kamot kay kontento naman sa iyahang kinabuhi. Magtuo naman siya nga okay ra ang iyahang relasyon ngadto sa Ginoo bisan sa tinuoray dili. Kini ang mensahe sa Ebanghelyo karon. Mao ni ang gitumong, mao ning kining mga tawo nga gilimbungan ang ilang kaugalingon na nagtuo nga okay na sila. Mao'y gitumong sa Ebanghelyo karon. Gi-address kining Ebanghelyo karon gitumong sa mga religious leaders sa mga Hudeo, mga religious leaders, Pariseo, mga magtutudlo sa balaod nga nagtuo nga okay ra sila, na maayo ra ang ilahang
relasyon sa Ginoo nga sila mga Dios nun. Bisan kon sa tinuoray ang ilang kasing-kasing, ang ilahang pagka-Dios nun, ang ilahang pagka-religious, naara sa gawas, pakitang tao lang. Apan ang Ginoo na sayod nga ang ilang kasing-kasing halayo sa Dios. O sa may mga rason pananglitan nga magtuo ang tao nga okay na siya, okay ra ang iyang relasyon sa Ginoo. Una, kay binunyagan man ko, Katoliko God ko, nag-iskwela lagog kog katikisim, Diyos nun God akong mga ginikanan, hinimbahon God akong mga ginikanan. Adto God magkananan ang pari sa among balay kon magmisa sa amo ang baryo. Na, ngayon ana, so okay ra ko. Okay ra ang akong relasyon sa Ginoo. Nagani may makaila usahay, bagong kaila. Unya aron pagpakita nga okay siya. Iyahang mendento sa katong akong lola pader. Pagkahinimbahon adto, alas 3 sa kaadlawon mumata na to kay magrosaryo. Sabot niya ipasabot. Kay hinimbahon man, Diyos nun man akong lola, Diyos nun pog ko. Kay maayo magrelasyon ang akong lola sa Ginoo, maayo pod ang akong relasyon ngadto sa Ginoo. So mo na usa ka rason. Kana bang okay na ko kay mo man eh. So dili na maning kamot sa personal nga pagpakigsuod sa Ginoo. Ikaduha, naay mga tao nga kana bang dili maning kamot sa paghimo og honest evaluation, honest examination sa iyahang kinabuhi. Nag-apil bitaw ko sa mga kalihukan sa simbahan. Nagsimba bitaw ko. Okay ko. Okay ra ko. Atong ikumparar atong kaugalingon sa uban nga karong orasa naghagok pa, nagtikongkong pa. Okay gyud ko kay nag-aurora na ko. Nya pagkahumon sa aurora, nagsimba pod ko. Do we make an honest examination sa to ang kinabuhi, sa tong kasing-kasing? Kay basen biya ang kinabuhi nga tong gipuy-an dili makapahimuot sa Dios. Mao po nay angay nga ato ang anam-anamon og susi sa ato ang kinabuhi. Kay dili ang isyu para sa Ginoo mo mangyud giunsa nato pagpuyo ang tan-aw niya ang ato amang kasing-kasing, dili man ang external. Ang sulod mangyud sa atong kasing-kasing ang tan-awon sa Ginoo. Sahay kontento na, makontento na ang tao, kay siguro maingon siya, mas daghan man ang akong mga maayo nga gihimo kung timbangon sa mga daotan nga ako ang nahimo. So okay ra gyud ko sa Ginoo ana. Kay mas bugat man ang mas daghan man ang akong
nahimo nga maayo kaysa mga daotan nga ako ang nahimo. So kontento na kay okay ako sa ang akong relasyon sa Ginoo. Mao kini ang gusto sa atong Ginoong Jesucristo nga ato ang likayan. Aron maangko nato ang kasantos sa ato ang kinabuhi, let us make an honest examination sa ato ang kinabuhi nga gipuy-an karon. Mosulod yun ta sa ato ang kasing-kasing, sa kinahiladman sa atong kasing-kasing susihon, magsusi. And if ever natay makita nato, madiscover nato nga halayo di ay kita sa Dios, mubalik ta. Mubalik ta. Kung sa itong gisulti nga, even if you take 1,000 steps away from the Lord, you just have to turn around and make a single step. Make a single step toward Him, because He is just there. He is following you. Nanawara. Nahilayo siguro kita pag-ayos sa Ginoo tungod sa kadaghan sa mga sala nga ato ang nahimo. Apan balik ragod, tuyok ragod, and make a single step toward the Lord. Og anaara siya, kay sige man siya sunod-sunod, sige man siya bugtaw kanimo. Di ba, pag kanindot atong daygon, pasalamatan ng Ginoo sa iyang kaayo, sa iyang gugma o kaayo. Amen.